Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpabalandong sa pulong sa Ginoo atong ablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 6 verse 3 hangtod sa 5. Ug sa dili pa kita magpadayon, once again akong gigreet ang akong lolo nga si Lolo Isabelo Laure Senior nga naminaw karon sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Mark chapter 6 verse 3 to 5. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug mipauli sa iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Nianang adlawng igpapahulay, miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tawo. Daghan ang mga tawo didto, sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. Ug giunsa man niya paghimog mga milagro, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ania man dinhin nagpuyo? Tungod niini wala mutahod kaniyang mga tawo ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod, mga kadugo ug banay. Wala siya maghimog milagro didto gawas sa paghikap ni adtong pipila ka masakiton ug sa pag-ayo kanila natingala siya sa pagkawala nilay pagtuo. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Now at some point mga kaigsuunan, mibiya si Kristo didto sa Capernaum ug miadto sa iyang hometown sa Nazareth. Ug sa adlawng ipapahulay, naanad ng mga Hudiyo nga muadto sa pinakaduol nga sinagoga. Ug niini nga particular nga adlaw nga igpapahulay, misulod si Kristo sa sinagoga ug nagsugod sa pagtudlo. And every time nga si Kristo magtudlo mga kaigsunan, nahibulong gayod ang mga katawhan, matingala gayod ug baga kayong mga panon sa katawhan ang miduol kaniya aron mamati sa iyang pagdulunan. And once again, niining dapita sa Nazareth na hometown ni Jesus. Nahibulong usab ang mga katawhan. Ang ilang pangutana, asa man kining tawhana gikan niining mga butanga? Ug diin gikan ang kaalam nga iyang nabatunan? Ug diin gikan ang milagro nga gibuhat sa iyang mga kamot? Now, only this time mga kaigsunan, kini nga kahibulong sa mga katawhan lahi kaysa kahibulong sa mga katawhan sa ubang dapit. Gumikan kay ang kahibulong nila, imbis nga mutuog musalig sila kang Kristo, napugnan gumikan sa ilang pamilyaridad na kaayo kang Kristo. Hometown kadto ni Kristo. Nailhan nila si Kristo, panday si Kristo. Nailhan nila ang mga half-brothers and half-sisters of Jesus Christ. Basin gani og mipanday si Kristo sa ilang mga balay, before pa si Kristo mibarog aron sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Mo ginigingon sa bersikulo 3, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ania man dinhi magpuyo? Tungod niini wala mutahod kaniya ang mga tawo. Kaila sila ni Kristo, and because of their knowledge of the Lord Jesus Christ,
Wala sila mutahod kang Kristo. Nganong mutahod man sila sa ilang kababayan, hometown boy, nya gapaluma-luma og wali with authority. How could they bow before this one they knew so well? Ang kaning expression nga familiarity breeds contempt. Warning kini mga kaigsuunan. And last time atong gi-examine kini nga passage as it relates to unholy familiarity with God. Ang pasabot ni ini, pamilyar na kay kita sa gibuhat sa Ginoo kanato sa matag adlaw na ordinaryo na lang ang atong treatment sa kaayo sa Dios. Ang hangin nga atong giginhawa, murag ordinaryo na lang kayo, di na ta makapasalamat. Nag-drive ta sa motor or naglakaw kita kada adlaw, walay da utang nahitabo kanato, murag ordinaryo na lang. Wala kita makapasalamat, dili ta magpasalamat. So atong gipakagamay na lang gumikan kay pamilyar na kaayo kita sa gibuhat sa Dios nga kaayo kanato sa matag adlaw. Giayo kita niya sa atong balatian sa daghang mga kahigayunan, pero murag wala lang. Dili ta nagpasalamat sa Ginoo. That's unholy familiarity. Ug angay kanang hinulsulan mga kaigsuunan. Now, ningtak na sa kahaponon atong i-address kini nga topic sa usa pa ka pamilyaridad nga kinahanglan natong ibalibag mga kaigsuunan. Kining pamilyaridad sa awtoridad nga mga tawo nga gibutang sa Ginoo ibabaw kanato. For example, ang mga propeta gipadala sa Ginoo aron mo ministeryo sa kalag sa mga katawhan. Ang mga pastors gipadala sa Ginoo aron mo ministeryo sa kalag sa mga katawhan. Apan kung familiar na kaayo sila sa pastor o sa mga propeta, na mao kini ang mag-aghat kanila nga dili na nila tahuron kanang maong magwalali sa pulong sa Ginoo. Mao kini nahitabo sa nasod sa Israel. Matthew chapter 23 verse 34 ang giingon diri. Busa sultihan ko kamo, padad-an ko kamo mga propeta ug mga maalamon ug mga magtutudlo. Patiyon ninyo ang pipila kanila ug ilansang sa krus ang uban. Ang uban pamunala ninyo sulod sa inyong mga sinaguga ug gukdon ninyo sila gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. You see, walay pagtahod sa mga magwalali sa pulong sa Ginoo. Ug mo kini nahitabo sa giingon ni Esteban sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 52, gi-expose niya ang pagkawalay pagtahod sa mga katawhan sa Israel, sa mga propeta sa atong buhi nga Dios. Acts chapter 7 verse 52, may propeta ba nga wala lutusa sa inyong mga katigulangan? Gipatay nila ang mga sinugo sa Dios nga kaniadto nagpahibalo sa pag-anhi sa iyang matarong nga sulugon ug inyo siyang gibudhian ug gipatay. Ug mo kini ang problema sa mga katawhan, mga kaigsuunan hangtod karon. Walay pagtahod sa mga nangabudlay alang sa pagwali sa pulong sa Dios. Gikaminusan ang mga magwalali sa pulong sa Ginoo. Dunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ningtakna sa kahaponon. Una, ang kinaiyahan sa awtoridad. Unsa may pasabot ni ining awtoridad? God is the author of human authority. Kaduhang bahin, peligro ang daotang pamilyaridad nga matang sa pagtagad sa mga sulugoon sa Dios. Ug ikatulo, unsa ang solusyon sa daotang pamilyaridad nga maoy hinungdan sa walay pagtahod alang sa mga sulugoon sa Dios. Magampo una kita. O dear Heavenly Father, nagtuo kami o Dios nga walay aksidente sa imong atubangan ug dili usab aksidente nga kini maong topic namo ning takna sa kahaponon gumikan kay among giganid ang pagtuon sa Ebanghelyo sumala ni Marcos. Tabangi kami nga among makita ang imong mensahe ning takna sa kahaponon. In Jesus name we pray. Amen. Ang kinaiyahan sa awtoridad. Unsa ang kahulugan sa awtoridad, mga kaigsuunan? What do you mean by authority? The most basic definition of authority, mga kaigsuunan, is the power one has to demand obedience. Mao kina ang authority. Ang gahom nga anaa sa usa ka tawo aron mo mando sa ubang tawo. It is the right to command. Ang awtoridad, mga kaigsuunan, issue gayud kini sukad pa kaniadto.
Gitugutan bata sa Ginoo nga buhato nato ang tanan natong gusto ug walay mobadlong kanato? Yes or no? The answer is no. Pero daghan kayong mga tawo nga musalikway sa awtoridad nga gi-establish sa Ginoo alang kanato. Daghan kayong mga tawo nga moingon nga I have the right to do whatever I want. I am self-determined. Mao kini ang attitude sa mga Israelita sa Book of Judges. Take note, Judges chapter 21 verse 25. Ang giingon diri, walay hari sa Israel niadtong panahona, ang tagsa-tagsa nagbuhat sumala sa iyang gusto. Ang kamatuoran mga kaigsuunan, nanginahanglan kita og awtoridad, nanginahanglan kita og direksyon, gumikan kay gahi ang atong mga ulo. Wala gibuhat sa Ginoo ang tawo aron maghari siya sa iyang kaugalingon ug buhaton na iya ang tanan niyang gusto. No, ang Dios mao ang nag-establisar og awtoridad, ginikanan ibabaw sa ilang mga anak, mga opisyalis sa gobyerno alang sa mga lumulupyo sa katilingban ug mga pastor alang sa mga karnero sulod sa iglesia. Well, ang Dios ang pinaka-ultimate nato nga awtoridad nga kinahanglan magpasakop kita sa Dios. Wala kita gibuhat sa Ginoo nga mahimong independyente. Pero adunay mga aspeto sa atong kinabuhi mga kaigsuunan nga gidiligar sa Ginoo ang awtoridad sa mga pipila ka mga katawhan ug kinahanglang magpasakop kita kanila. Exodus chapter 22 verse 28, mao nga lumulupyo kita sa Pilipinas bisan pa og wala kita makauyon. For example, kung wala ta makauyon kang President Duterte, ato gihapon siyang irespetar ingon nga pangulo sa atong nasod. Dili nato bugal-bugalan kay masuko ang Ginoo kanato. Dili nato pasipad-an siya sa iyang pagkapangulo sa atong nasod kay hampakon kita sa Ginoo. Exodus kapitulo 22 bersikulo 28. Ang giingon diri, ayaw kamo pagsultig dautan batok sa Dios ug ayaw ninyo tungluha ang usa ka pangulo sa inyong katawhan. Irespetar nato bisan pagkinsa ang nangatungdanan, gumikan kay mao kini ang kabubuton sa Dios. Sa government officials, Roma kapitulo 13 bersikulo 1, ang giingon diri, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan, kay walay awtoridad nga dili tinugutan sa Dios, ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Mga kaigsuunan, ang Ginoo di ay ang nagpahimutang sa mga kagamhanan. Kung dili kabubuton sa Dios nga si Presidente Duterte mao ang presidente sa Pilipinas, wala unta siya nakadaog. Gamhanan ang Dios. Apan ang Dios mao ang gabutang ni Duterte sa atong nasod, mao nga ato siyang iampo ug ato siyang suportahan. Kung doon na siya dautan nga gibuhat, atong iampo. Ug kung atong i-communicate kaniya ang desisyon niya nga dili maayo, ato kining buhaton in a very respectful way mga kaigsuunan. Dili kabubuton sa Ginoo nga dunay self-rule. Kita mo'y mangulo sa atong kaugalingon, walay mubadlong kanato. No, that's not God's way mga kaigsuunan. Gibutang sa Ginoo ang awtoridad, ibabaw kanato. Kinahanglan nga musunod kita sa atong mga leaders. Mao kini ang essence sa ika-5 ka sugo sa Ginoo. Children, honor your father and mother so that you will live longer in the land that I am giving you. Ug mo kini giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 6 verse 1, gikutlo niyang 5th commandment. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Kinahanglang sundo nato ang mga awtoridad, ibabaw ka nato, gumikan kay ang Dios mao ang nagsugo niini. Kung atong i-reject ang awtoridad sa panggobyerno, sa atong amo, sa mga employers, presidente, or kinsa pang mga ginikanan, kung atong i-reject ang ilang awtoridad, sama ra nga atong gi-reject ang awtoridad sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay ang Ginoo mao ang nagsugo niini. Ang mga anak mutahod sa mga ginikanan. Ang mga asawa mutahod sa ilang bana ug magpasakop sa ilang bana. Ang mga lumulupyo kinahanglang mutahod sa mga opisyalis sa gobyerno. Ug ang mga
employees kinahanglang mutahod sa ilang mga amo, mga employers, ug ang mga miyembro sa iglesia kinahanglang mutahod ug morespetar sa ilang mga pastor bisan pagduna kini mga kahuyangon. Unsa man ang proper application sa autoridad, mga kaigsuonan, kinahanglang atong gwardyahan ang atong kasing-kasing. Gumikan kay ang mga taga-Korinto, sumala sa sulat ni Pablo, nasubrahan rapud kaayo ang ilang pagtahod sa mga tawo nga autoridad nga nakalimot na sila og tahod sa Ginoo. Bisan pa og alkontra na sa Ginoo ang desisyon sa mga tawo, mura og nasubrahan ang ilang pagpasakop sa mga tawo, unya ilang naligsan ang autoridad sa Dios. Kinahanglang ibalanse kini. Ang mga titulo, mga kaigsuonan, maayo kining butang. Kay nag-remind ka nato kini sa posisyon sa mga naa sa autoridad. Mao nga ang mga ginikanan atong tawagon sa insaktong pagtawag, tatay, nanay, mama, papa, dili nato sila tawagon sa ilang first name. Wala kanay pagtakod. Ang mga maestro sa eskwelahan atong tawagong ma'am ug sir. Ang mga naa sa kagamhanan atong tawagon og mayor, president, vice president, senator. Ang mga military leaders atong i-address sumala sa ilang ranggo. Ug ang mga pastor atong tawagon sumala sa ilang titulo isip pastor nga nagdumala sa iglesia sa atong buhi nga Dios. So mo katoy unang punto, ang autoridad nga kinahanglan natong masabtan sugo sa Ginoo nga magpasakop kita sa human authority. Pero kung ang human authority musupak sa kabubuton sa Ginoo, ang Dios mao ang atong tahuron, mga kaigsuonan. Pero kung ang human authority dili supak sa kabubuton sa Ginoo, gibutang sila sa Ginoo sa panggamhanan, kinahanglan nato silang tahuron o kinahanglan nato silang irespetar bisan pa og wala ta nakauyon sa ilang timpla. Kung sila ang naa sa katungdanan, obligado kita nga morespetar kanila ug mutahod kanila. Ikaduha, peligro ang daotang pamilyaridad sa matang sa pagtagad sa mga sulugoon sa Dios. Mao kini ang danger nga atong tan-awon ng mga leaders nga pamilyar na kaayo kita, nawad-an na ang atong pagtahod kanila, nawala na. Si Aaron ug si Miriam, mga igsuon kadto ni Moses, in fact, mga magulang. Pero unsaon man nga si Moses mangyud mo'y gibutang sa Ginoo nga leader. Unya kaya ang mga magulang ni Moses nga si Aaron ug si Miriam murag familiar na kayo kang Moses. Misukol sila ni Moses. Ang giingon dire, si Miriam ug si Aaron misulti bato kang Moises tungod sa babayi nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Sila miingon, si Moses ba lamang ang gipakigsultihan sa Ginoo? Dili ba nakigsulti man usab siya kanato? Ug nabati kini ni Yahweh. So si Aaron ug si Miriam, familiar na kaayo sila ni Moses nga ilang manghod. Gikugo si Moses ni Miriam ni adtong puya pa siya. Nakaila sila sa weakness ni Moses ug kahuyangon ni Moses. Una-una tingali nila nga nung musunod man ta ni Moses. After all, propeta man pud kita. Pero ang giingon sa bersikulo 2, mga kaigsuonan, ug nabati kini ni Yahweh. Nalipay ba si Yahweh? Wala. Ug abti kaayo ang desisyon sa atong buhi nga Dios. Ang giingon sa bersikulo 4, sakalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises, kang Aaron ug kang Miriam, gawas kamong tulo ngadto sa tulda nga tagbuanan, ug migawas silang tulo. Si Miriam ug si Aaron misupa kang Moses nga gitawag sa Ginoo ingon nga leader, o gihukman sa Ginoo si Miriam ug nahimo siyang sanglahon automatic. Na-realize ni Aaron nga dako kaayo ang iyang sala, mao nga miampo siya ug nangayo og pakiluoy. Numbers chapter 12 verse 11 ang giingon diri, ug si Aaron miingon kang Moses, agalon ko, ayaw intawon kami siluti tungod sa binuang ug sa sala nga among nahimo. So you see, bisan pa og manghod nila si Moses, mga kaigsuonan. Pero unsaon man na si Moses man ang gituga sa Ginoo, gituboy ingon nga leader, kinahanglan gyud nga tahuron. Peligro de kining pamilyaridad, pamilyar kaayo sila. Now, at another time, adunay usa ka Levita nga ang pangalan si Korah sa Numbers chapter 16 verse 1, iyang gitipok ang 250 ka mga influential nga mga kalalakihan sa Israel ug nakigbatok sila kang Moses ug kang Aaron
misukol sila, Numbers chapter 16 verse 2, ug ang mga 250 leaders ilang gidani nga musukol usab kang Moses, o gisilutan sila sa Ginoo. Nabuak ang yuta ug sila nangalunod, nalubong nga patay. Delikado mao kini ang problema sa Israel. Pamilyar kayo sila sa mga propeta nga gisugo sa Ginoo aron magwali sa pulong sa Ginoo. Mao nga ilang gisalikway ang mga propeta, ilang gipasakitan, ilang gipasipadan. The more nga mailhan nato ang atong mga pastors, mga leaders, kanya ma-discover nato ang ilang mga kahuyangon. Kay kinsabay tao nga walay kahuyangon. Tanan dunay kahuyangon. Pero dili ka na lisensya nga dili nato sila tahuron. Iampo nato sila sa ilang mga kahuyangon. Ang mga asawa nga daghan po kayo kahuyangon ang ilang bana nga ilang namatikdan. Dili na lisensya nga dili tahuron ang bana. Gumikan kay sa asawa ug bana ang gi-assign sa Ginoo nga leader ang bana, dili ang asawa. Now, ang mga miyembro nga suod na kayo sa pastor, murag suod na kayo, nakalimot sila nga pastor na kinahanglan gihapong tahuron. Mao nga adunay mga leaders, ikatulong punto, unsa may remedyo ani nga malikayan kining gitawag og unholy familiarity. Sa unag yung panahon, dunag yung mga leaders nga ga-maintain sila og distance sa mga gingsakupan nila. Dili pud kana maayo kay ang mga Egyptian kings, mga Roman kings, ginaisip na nga Dios kay dunay distance between the president and the citizens of the society. So dunay superstition nga na mugna nga ilang giisip ang ilang mga pangulo ingon nga Dios, mga Dios. Nagampo na sila sa ilang mga hari, gumikan sa distance kaayo. Ug doon na po'y mga pastor nga distant kaayo sa ilang kaugalingon sa mga members para ma-maintain ang respect. Well, there is practical wisdom in that. But that is not the best solution, mga kaigsunan. That's not the best solution. Ang pinaka-solusyon gyud aron ang respetar sa mga miyembro ug mga pastor or respect sa mga miyembro ngadto sa mga pastor magpadayon kining ang mga pastor now nakigistorya ang pulong sa Ginoo sa mga pastor karon kinahanglan nga mo lead sila by example. Ilang kanunay hunahunaon ang dignidad sa ilang katungdanan ug kinahanglang mamuno sila by example. Kay kung maayo kayo silang ihemplo sa mga miyembro sa iglesia, nakita gayud sa ilang kinabuhi ang ilang pagka-Dios noon, bisan pa og suod sila sa ilang mga miyembro, suod jud kayo, duna gihapoy respetar nga nagpabilin. Gumikan kay maayo ang ilang ihemplo sa ilang mga members. Mo kini gipakita ni Pablo sa mga Kristohanon didto sa Thessalonica. 2 Thessalonians chapter 3 verse 7 to 9. Ang giingon diri, kay nahibaluan ninyo nga angay kamong musundog kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami uban kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinuon nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw gabi aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundi aron mahimo kami ninyong sumbanan. So moday kini ang solusyon nga malikayan kining daotang pamilyaridad. Aron ang mga miyembro mutahod gayud sa mga pastors, kinahanglan maayong ihemplo ang mga pastors sa simbahan ngadto sa ilang mga miyembro. Aron ang mga ginikanan respetahan sa ilang mga anak, kinahanglan nga mamuno sila sa ilang mga anak nga maayong ihemplo, mga kaigsunan, mga ginikanan. Tinuod, maningkamot kita nga mahimo kitang suod sa atong mga anak, best friend sa atong mga anak, kay lisod po kayo, dili kita suod sa atong mga anak. Dunay problema ang atong mga anak, asa man sila mangayog tambag sa ilang mga kaedad. Na, kung palpak ka na nga tambag, kay wala biya kayo kaalam ang kanang kaedad sa atong mga anak, kinahanglan nga suod gyud ta sa atong mga anak. Aron nga kung doon na sila'y problema, gawas nun sila nga mo share sa ilang problema kanato. So maningkamot kita nga mahimo kitang suod sa atong mga anak, amigo sa atong mga anak, pero kinahanglan gayud nga ma-maintain gihapon ang dignidad ingon nga ginikanan nga dili ta basta-bastahon sa atong mga anak. Unsaon man na pagmaintenar.
Kinahanglan nga makita sa atong mga anak ang atong maayong ihimplo, mga kaigsuonan. Ang duty usab sa mga members nga kinahanglan nga hinumduman ninyo nga ang mga pastors dili tawo ang nagtuboy kanila, ang Dios maong nagbutang kanila. Bisan pa sa ilang mga kahuyangon, ang Dios mao ang nagtuboy kanila ug wala katungod ingon nga membro nga mupasipala ug mubugal-bugal sa mga pastors. Hinuon ang katungdanan isip miyembro sa iglesia, ang giingon sa Hebrews 13:7. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila og sunduga ang ilang pagtuo. Ug sa mga present members sa mga kaiglesiyahanan, ang giingon sa Hebrews 13:17, klaro kaayo. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang kabubuton kung tahuro ninyo sila. Apan kun dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana dili makatabang kaninyo. Na kung musupak dai kita sa mga gibutang sa Ginoo nga mga pastors, dili kuno kini makaayo kanato. Hampakon kita sa Ginoo. Mubadlong gayud ang Ginoo kanato. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 12 hangtod sa 13 ang giingon diri, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghaguuban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala ug pagtudlo kaninyo. Tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kamo. So you see, klaro kayo ang sugo sa Ginoo. Busa taliwala sa kahuyangon sa mga pastors, kay kinsa goy walay kahuyangon, iampo nato sila ug ato silang i-encourage ug ato silang tahuron. Ang duty sa mga miyembro, tahuron ang mga namuno kanila. Ang duty sa mga pastor, kinahanglan maayong sumbanan o maayong ihimplo. So twofold ang solusyon, mga kaigsuonan. Ang mga tatay ug nanay kinahanglan nga maayong ihimplo sa ilang mga anak, ug ang mga anak kinahanglan mutahod sa mga ginikanan. Adunay suod nga pagdinaitay pero na-maintain ang dignidad sa awtoridad, mga kaigsuonan. Now, ang mga anak ha, tahura ang mga ginikanan kay daghan kayo kung nailhan ng mga anak nga wala gitahod nilang ilang ginikanan, unya namatay ang ilang ginikanan, ay pa sila naghilak-hilak, maku-maku, mahal kuno nilang ilang ginikanan, I love you, wala na'y pulos, patay na. Busa ang pagbasol, ulahi ang pagbasol, mga kahigalaan, tahura ang mga ginikanan, tabura ang mga ginikanan, samtang buhi pa sila ipabati kanila ang imong pagmahal kanila. Ug ang Dios nagaingon, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise, that you will live long in the land that I am giving you. Busa, mga kaigsuunan, kinahanglan nga tamuro nato ang awtoridad nga gibutang sa Ginoo ibabaw kanato. All of us people are under certain authorities. Isip pagtahod sa Ginoo, mutahod kita sa mga awtoridad. O kita mahimo usab kita nga awtoridad someday sa atong mga anak. Kung ikaw ulitaw pa og dalaga, aron ka tahuron sa imong mga anak, tahura ang imong mga ginikanan. Kay ang imong dili pagtahod sa imong ginikanan, imo rapod ka ng anihon ug madamlag. Nga aron ka makaila kung kinsa gyud ka, hala panganak. Kung giunsa nimo pagtagad ang imong mga ginikanan, tubag-tubagon usab ikaw sa imong mga anak kung perte kayo ka motibad, mga kaigsuunan. Busa hinulsuli ang sala sa walay pagtahod sa awtoridad o labaw sa tanan. Ang pagpasakop nato kang Kristo ingon nga Dios ug hari. Siya nga atong Dios, siya nga atong hari. Usa ka timailhan sa tawo nga giluwas sa Ginoo. Gibag-o ang iyang kasing-kasing nga kaniadto wala siya pagtahod ug pagpasakop sa pulong sa Ginoo, pero karon mipasakop ug mitahod na siya kang Kristo. Kung nagpabilin ang imong kasing-kasing nga wala nagpasakop kang Kristo ingon nga hari, dili ka pa tinuod nga luwas. Inulsuli ang imong sala
ug dangup kang Kristo ug saligi siya ingon nga imong Dios ug manluluwas, ang iyang dugo igo na aron mahidluan ka sa tanan nimong mga kasalanan, past, present and future. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahin na ang tanan. Mag-ampon ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Hinaot nga nagbunga kini sa kasing-kasing hunahuna sa tanang mga nakapaminaw niini. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.